Mayong udto sa tanan. Mayong udto. How are you today? Mga kaabyanan, mayong udto, no? Kumusta ka mo? So, bago ini ang aton nga pag-umpisa, makuha na kita sang aton nga live ano ko no? Gucci. Makuha kita sang live nga weather updates. Okay. So ara na ginatawagan na sang aton na partner ang weather update, no? So pasudlon ta na, no? Para hindi ta magdugay. Yes, naka-standby sa piyak nga linya aton nga weather update, no? Doon nagasagara kita, no? Sa piyak nga linya naka-standby aton nga weather report. Pag-asa, Iloilo. Pasok. Sir, mayroong hapon na ari pinakuling nga lakas sa panahon karon nga adlaw Sabado, Pebrero 24, 2024. Northeast monsoon na nagatikta sa gapon sa extreme northern Luzon. Okay. Sa easterlies naman nagatikta sa nabiling nga bahin sa Pungsod. Sige. Samtang rin sa ato sa Western Visayas, magapag-ibabaw sa gapon niya kay isa magalumon tugtog magalumon niya kalangitan. Pag natin may mga isolated niya mga pagulan, pagpangilat pa nag-uok dala sa localized thunderstorm. Makasarangan naman niya angin, magali namin na nagsiglangan, maganda na sa makasarangan niya pagbalon sa kanagatan. Ang tagsatong temperatura karon nga adlaw na sa 25 tugtog 32 degrees centigrado. Adlaw na butla alas 6 kinasang aga, magatunod alas 5:59 karon sa hapon. Sige, man pinakuling lakas ng panahon di kan diri sa Iloilo Pag-asa, kandidat. Sa karon sir nga bulan sang Marso, sa palabuton nga Marso sir, wala ba lang nakitaan ng Pag-asa nga posible nga tunaan sang bagyo or mapurma nga low pressure? Wala ba lang sir sang may nakitaan ng aton nga Pag-asa Iloilo? Kaya sa karon sa wala kita may suplatan nga any weather disturbance sa sulod akong sa Guasang Parks. Kaya nato na may mga generally observed kita, pero may mga isolated pa, may mga pagulan kita na isolated lang kita mga pagulan. Sige, madamong salamat sir sa imong paghatag sang report sa amon. Diri sa interview for the day with DJ A and DJ Kevin sa karon nga adlaw sang Sabado. Welcome sir, may nga pagsaluan. Okay. Amo ato ang aton nga weather update subong adlaw, no? February. Ganyan ba yan ang Pag-asa Iloilo? Nakibot ko ba? February. February. Unsa nga lang February na? February. Okay. February. Okay. Kwan kita subong, no? February 24. Sige, sagarak yan natutunan mo. Doon naga-slow connection kita, how? I don't know kung okay pa ang aton nga connection. Doon naga-slow connection kita, partner. Pakisulod lang kuno kadali, partner, kung okay ang aton connection, partner. Sige. Hi, viewers! Hi, viewers. Gucci. So, kabay pang hindi lang mag-slow ang aton nga connection. Okay darang sulod ko sa imo part? Okay man ang sulod mo diya. Ang sulod ko ayan. Yeah. Ay. Bisan ikaw siguro. But anyway, kumusta ka mo tanan, guys? Today's Saturday, no? Oh. Doki man. Saturday.
Okay, no? So, makuha kita sang kwan. Makuha kita sang kwan. Ining, makuha kita sang kwan. Ining, nag-loading ako. Manigid siguro kung nagatamad ang tao. Muna kay tamaran ka. Doon nagapulo-pulo da partner. Ikaw pala partner. Hindi wala magpulo-pulo ha partner. Magubay na partner. Pulo-pulo. Tawagan ta na nga nga interview ho nun subong adlaw nga Sabado. Pizza 24 sa bulan sa Pebrero to 2024. Sa mga nagapanghatag da sa ilang mga snacks, mga naghahanda sa ilang mga merienda. Bisan naman ang Pasko, masiling nang gihapon ako nga give love on Christmas Day. Keep love on Christmas Day. Dan da da dan da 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 dan. Busy ang linya Ni do re ni mi do re mi. mi Ya, wala partner. Garing. Garing. I-briefing siya partner Galing. kaya para mabalanta. Garing. Hello? Lakat sang lagay ng panahon. Hi sa viewers. Shout out sa inyo tanan. Sa mga naga-view karon, comment lang kamo kay replyan ko ang inyong mga comment karon pagkatapos sa live. So, hindi lang kamo magkabalaka nga, hindi kamo ma-shoutout tanan. Basta tanan nga naga-view karon, maayong adlaw sa aton tanan. So, ari na nga aton interviewon. Ato na pasudlon. Hello, mayong hapon. May hapon. Uy, Palakpak, Eddie. pwede ba na naman makilala ang iyong mga pangalan? Alam nga nang iyang Oto? ayo. Simahan sa kapit Si? Mahal sang gadis. Mahal sang gater? Sa kapit. Mahal sang kapis. Ano, di, Wala pasensya lang barato? kay bungulang partner ko. Wala barato? Wala. Pila na ang edad ni Mahal sang kapis? 24. Wow. Ano? Anong 44? Ay, 24. Hindi lang pala makakig. Basta kung mga gat ka. Wala mo na. Wala man. Sige, wala man. inigaling imo nga kaistorya karon si DJ A and DJ Kevin. Amo yung udto siya kadua. Tama yung udto man da sa imo. Tiway kita da. Hindi ba partner ko do? Anong gina-obra ta subong? Ay, ko gagda ko subong kay hindi ko kalakat. Nga man. Wait. Why? Ako, Ano? Anong way ka pa? Why are you what? may kapansanan ako. Okay. Siyempre kay tanan man gid nga interview tanan naton. kita may kapansanan gid. Puro bisan may kami. mga kakulian. Bisan kami. May kapansanan sa tagipusoon gani. Tagipos. So handa ka na bala nga Handa ka na ba lang nga i-share ang imo mga hibubunot? Handaan na. Handa na. Okay. So, una sa tanan, ikaw bala isa ka blind o ano ang iyong mga kapansanan nga ara sa imo? Nalupog ako. nalupog ka kay hindi ka katindog bangod sa paglagas mo sa iya? Hindi ako. na, no? Pagkatawa, hindi niya. Okay. Okay. So, amo lang na ang iyong mga kapansanan ang dili ka makalakat. Oo, amo na niya akong kapansanan. Nakakida ko ya. Nakita ka gwapo? Oo. Kita mo kami? Kita mo kami nga gwapo kami. Si Kevin lang ikita. Ako na kada. Dulain ako. Do kalain ha. Saksong ko ni Duha kapatner kami. ko.
Ikaw, ba't mo na ako nakita yan? Kaya pa. Tanawa ko bala, kung makita mo. Kaya Ikaw ako, malakay. makasiling ka gid nga dumadalagan gid ang ido dayon. Ang gida. Oh. May pinaliguan. So sa pila ka nakatuig Amo sina. nga amo sina ang imong Kaimtangan. plastar karon. 24 na no. Halin sa pagkatawong 24 na no. Siyempre. Ay, pagkatawa sa akin, amo na kasi, Sino ang nag-aalaga sa imo? Subong sinala ko lang, si mama mo wala na? sinala. Si mama ko, nagkamo ng bahay. Oy. Nagano si mama mo nagkubra ng bahay? Kusundan na ako. Mhm. Mhm. Din po mag-ano ko. Oy. Ginpamayan niya ka. Sagot sa na bata ko, bilingin ako kay Lola, kay Papa. So si papa mo wala kaniya Kabayan. wala kaniya ginapabayaan. So ginaatipan ka gid ni papa mo kag ni lola mo. Oo, ako na mag-ani, Papa ni Lola. Mhm. So si lola mo side ini ni papa mo kon side ni mama mo. Kagasawa na sa nilulo mo. Outside na yung Papa. Mabuot Okay. mabuot gid man Okay. gali ang side ni papa mo no. Palakpakan nato ni Be. So sa imo kahimtangan nga amo sina hindi ikaw makalakat, wala ba ikaw nabaton nga mga pagyaguta o kon mga bully Bully. gikan sa mga tawo nga wala sang kapansanan? Mm. May haraman kung kisa nga mo na layon. Mm. Kag ano man lang ang mga ano gani na partner? But si Moy ikaw doon pa. Ano man nga bagay ang makasiling kang maka-encourage sa imo nga magpakabuhi pa sining kalibutan nga sa kapansanan mo nga amo sina kun bisan kami makasiling gani kami nga may pa kun wala na lang kami nga nagwa sa kalibutan kung amo man lang sina sa imo ano ang nag-encourage sa imo kung naghatag sa imo sang kapag-on nga magpadayon pa. Okay kagid. Ma'am, may kahit ako nga mapadayon kay nasopo sa ang Ginoo ko nga Wow. kung nga ginto. Amo nga si Sino kay nasopo sa may misyon ko to sa kailangan. Mhm. So sa edad mo nga 24 wala ikaw naka-try nga may nangin May ano nangin. na nobyo ano ikaw babae ikaw no o kung lalaki? Babae. Oo. So wala ikaw naka-try nga sa edad mo nga ina wala ikaw naka-try sing nobyo o kung may ara. May may ko dati dyan yung Hindi pagtudloy lang, ano? Di, Di pagtudloy la. tay awla hindi man pagtudlo ila ikaw gid na. Di sila nasa go. Oh, shout out sa imo lola nga ara sa tupad. Sila na dita. So May subong ko dati. wala na ikaw sa ko amigo. dati galing. Mhm. Wala. Galing na may kapansanan kung binagaan niyo. Ano to? Pagkabalo yung may kapansanan kung binagaan niyo ko. Lagi So ba yan? ining migo mo sa long distance lang ini o kung taga dirapan sa inyo? Mm-mm. Sa distance, tagay-hilo, Long distance. Sige. Ang ilong So, niya nagdistansya. Pagkabalo ni ang ikaw may ara kapansanan, wala na siya dayo nagsapak sa imo, amo na. Mm. Okay na. Tapos, Tapos subong wala na dayon ato na sundi, amo lang gid ato ang imo una. kaya Wala na. So ara man si Tol Kevin.
Sana all. Ari mas tular niya la. Okay, wala kuya. Kay Kevin lang Okay, pala siya. wala kuya. Oh. Di sa Ha? uy no pa. Sa mga namigo mo, mga nakasiling ka man nga amo lang ito siyang amigo mo. Ay kadagid niya may wala ka nagid niya may namigo nga iba no? How? Wala na kagbut. Balaan mo na kag. Aw? Wala ko gali. Walaan mo na galing. Wala mo kung Oh, So, so, tamyawabi imo nang inmigo be nga re karon sa aton nga programa be ke. akigi abi, akigi. Akigi Chicago ka. Kaya ko na sing. Sang pasililo. Sino no? Sa din? Sino to? Si Orle Serapen? Erwin. Erwin, hindi kasi sa. Si Erwin Erben. Villases. Babayro na. Oo. Pila na nasubong yan, Ubya? May balita ka kung pila na kabilog? Hindi kay kumpinaryoan ta di be? Lima? Ikaw Erwin Villases. Kadamo sa imo sang babae? Limagid kabilog? Wala mo gid kami Bisan kami, wala kami. Dak gali na. Kevin. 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 Oh. Kev. Pwede ko patay uling. Pangayo ka bulig. O pwede. About sa Sa tuasyon ko. Bisan na bakay ko na ng pagkaon ko. Kag-vitamins ko. So sige kay tagaan ka namon chance nga magpangayo sang imabulig bisan kami bululigan man pero siyempre Mas bululigan siya kaysa aton, siya, partner. Hmm. So, sige. Sige. Hatagan ka namon chance nga 5 ka oras nga maghangyo sa aton mga viewers may bulawan nun nga sa may Pusoon. busilak nga tagipusoon nga Hmm. makapangayo ka sang bulig Mm. para sa imo dili nga gikan sa amon kundi ikaw gid mismo ang mahambal sa ila. Sige. May odto sa tanan nga. Hindi ko mati isa si Busubaw. Kani, ubanigan naman ko. Bisan, pila lang daa. Hay, kailangan ko gisang bulig. Bisan, ibakay ko ng pagkaan ko kag vitamins ko. Kani, kaluoy man ka mo. Ano ganito? Ito, gusto. Ano ganito liwat ang pangalan mo para makilala kanila? Full name. Si Mahali, itik ko na kay Steven ang di kasi ante ko. May mabulig. Oh, sige no. Okay. So, kamo nga mga namati subong or nag-view, kamong mga Bisaya nga nag-view karon nanginahanglan siya og tabang Tabang, yes. nga para sa iyang sitwasyon kay usa siya ka PWD pareha namo pero dili sa mata ang iyang diferensya kundi sa ihang TL dili siya makalakaw no. So need niya kinahanglan lang niya nga may ipalit siya og pagkaon Yes. o vitamins niya Mhm. kay ang nagasuporta sa iyaha na lang lola ug papa. Ano gali ang obra ni papa mo? Ano ang obra ni papa mo? Mahal. Gabantay sa sangha. Gabantay sang? Kamal? Sa sangha, siguro gula. Ay. Gabantay sang punong. Punong di ay. Oo po, no? Oh, iya ina ang punong. Hindi, sa tiyo. Sa tiyo, yung tiya. Sige tiyo. So, nagapangayogit kami sang Nagapangayo man kami sang bulig para kay mahal tiyo. ibaligyan na ng punong mo para may bakal na sa vitamin siya. Di Sa tanan nga nagapamati subong kag nagaview mga pareho man naton nga PWD nga nagaobra no. Permiwa di Ang may mga obra nga nagaview karon Aha. palihog bisan pila lang nga inyo mahatag kay Miss M. Miss M no. Miss M. Pwede nyo lang tawagan Mahal. si DJ Kebs
sa iya nga number. Sa Para- 0926 Mhm. 238-3182 para ka Hatag ka mo sa hatag inyong ka mo sa inyo bulig. kamay nga bulig lang para sa iya kay Pero kung gusto niya dako, dakuan na lang. hamon sobra. Pati ko mo dito. Hindi ano. Oo. Ay hatag ta ginasa na nga kinahanglan kay kita ya partner DJA. Makahimo Makalakaw pa pa kita. Makahimo pa taya. Mata lang ang aton nga wala pero tigi pusoon makabatsyag sakit. Oo. So, sino to na nag subong Miss M or mahal, do kala mga pamatian do mahal. Gi. So, Miss M, subong wala gid ikaw naka-try nga nag-eskwela o kung naka-eskwela ikaw sa SPED. Adi sila, isang bata ba ko? Wala ka gid kagi eskwela? Wala din. Santa Isabel Iloy ni Patring. Wala ka gid gibuligan sa ginikanan mo. So si papa mo lang ang isang bata kapag nagpadako gid sa imo, si mama mo wala ka na balita kundi nasubong si mama mo? Wala na ko magluta siya kundi nasusubong. Kay sugod naging subayan ako. Kami communication nga doon. So ginapanawagan ko man no. Ginapanawagan ko ang mama ni Miss M no, mahal nga taga Kapis. Kung tani, kung nakabati ka man subong, kuan man dili man nga Siyempre, pabayaan kay ginikanan ka. bata mo man ni. Kaya hindi ako mabata ni ano ko sino no, nagkapansanan. Bailuhanay ka mo siyang malupog, ikaw ang makalakat. Siyang mama mo. Ikaw mama niya? Hindi no, seriously. No? Joke lang. Seriously no. Ginapakadlaw ta lang ka para di ka maghibi bala. Okay, mabasa ang cellphone ko kung luoy ka. Dahil ako on ko, lumangibin ako di subong eh. Gabi ka na subong? Hindi maghibi ah. Balan mo, ma'am, or kung sino man ang pangalan sa iyang mama, sini, nga, maluoy ka man sa bata mo, no? Maluoy ka man sa bata mo nga. 24 ng edad sini, dugay, makapamana na ni, hindi ka kita kaulitson. Makapamana ni isang Poringer. Poringer. Makapamana ni kay Kevin. Okay, nasumana pa. Makaya, may aragid gali nga mga ginikanan kaya nila bayan nila bata na. O sila ko hindi nila. Do kuan may iban man nga mga iloy nga ang utok kapansanan sa ilang nga anak ginakahuya nila. Pero dapat gani silang ikahuya kay wala sila sang pagmahal sila anak. Bailuhan ay bala ka mo nga duha. Ikaw nga iloy, ikaw ang mangin lupog kay ang imo anak among mangin mama mo. Sige, ipanawagan, no? Ipanawagan na ba ang imo mama? Ipabutiyag ang imo nga hibubunot, ipagwa ang imo nga dumabungol. ang imo nga hinanakit, no? Sa imo nga ginikanan or sa imo nga iloy. Sige. Hambal ko lang siya kung nakita yan yung kung naagin sa bayan mo ko ano binigyan ko naagin sa bayan mo ko. Ko naman sa or ka lang sa akin. Dahil ginasikuan mo ko ganun wala eh. Oo. Wala, hindi ka kaluoy sa bata mo. Ang manang ganin ka sinaguyaan pa ko. Mas kailangan ta ka gano'n. So ini si mama mo kag ang papa mo bulagay sila? Oo. Te ano nagpangita sa lain nga motor o motor nga Si mama yung pangita ang motor. hindi siguro kontento sa nobila ni papa mo. Ano naman nobila ni papa mo? Tiko? Sige no. Kay ini ginadala ta lang ni sa joke apang kuan siya. Seryoso bala nga ano gid ang rason niya no? Nga gin bayaan kaniya gin pabayaan sa imulula. Bala niya naman nga may edad ng imulula tapos didto ka pa niya gin pabayaan. Ano gid na sa ito? Lola ko 66 na subong. Pila? Na sinag
Sino na sa subong? Pilang edad dya? 66. 66? Oo, Ah. manong yan. Isa agi pa rin sa opera. Nabigwali 69. Hindi wow, 69. Shout out lang na kay Lula mo ah. Ay, man sa dito mong kay mati sa atan. Oh, Lola, shout out sa imo Lola. Mayo nga hapon na si mo. Mm. Pwede natin may istorya si Lola? Wa, kaya ko no. Kaya ko no. Kaya ko no nagdo. Let's second na lang. Mayong udto. May hapon la. Mayong hapon sa imo, Nay. Ay, bayo hapon, mare. Mayong hapon man sa inyo toto. Ining si Mahal, totoo gid niya nga pangalan, Nay? Si Jen Marie Buhat. Jean Marie Ay, naku lang. Buhat. Ginbuhat ni Mare? Buhat ni Marie. So, amo gid ini ang matudtuod niya nga pangalan. Wala ini siya sang mga utod, Nay. May otod sa mga jato sa Iloilo. Sa din May dapit si banana. sa din dapit si Lilo na Lanay? Sa Sara. Sara. Highland daw sa taga Sara, no? Ining utod ya, isa lang ini kabilog. Oo, diwa lang sila kabilog. Tinadugangan mo, partner raw. Tapos amoy ni siya ang may kapansanan si Jean Marie no? Jen Marie Buhat. Si Jean Marie Buhat alias Mahal. Amo niya nga matudtuod nga Mahal. pangalan guys kung may ibulik ka mo sa iya no. Yes. Pwede nyo lang tawagan si DJ Kevin kay para ma-communicate ninyo ang pagpadala sang inyong ibulig sa iya. Bisan pila lang basta may May pamangkot ako sa imo, wala la. Oo. Na wala ka man naginulsol nga ikaw ang ginbilinan sang Iloy sini sang amon sa mga interview. Wala ka naginulsol nga ikaw ang nagtinguwa, ikaw ang nagbantay, ikaw tanan. Wala man, kay naluoy man ko, kay ang bata ko kapaninguha man, ay kon hindi ko pagbilinan, ay di niya ibilin, way sa bilinan, kay wala man sa sang Iloy. Amo na gani yung problema no nga siya mismo nga ginikanan imbis nga siya ang mag-alaga, siya ang maghatag sang pagpalangga nga ginakinahanglan sang iya anak. Ang ginikanan pa sang iya bana. Ang lula pa sang Oo. iya anak ang nagtinguha nga Oo. palanggaon siya sang itsakto. Palakpakan natin sa Oo. lula. so ini nga Kaya makaluluoy man siya. Mhm. sa Kaluluoy siya ng way na sa gakama, ang gasaog lang sa pareho sa bata ba lang alaktag. Mm. Gasaog. Gason, wala man siya nagakamang. Nagalaan ko lang sa di pagkaon. Oy. Nagalaan tubig. Oy. Mayo lang gani, kay bisan na muni sa gakamang taog, makahungit pa sa sababaya, makakaon sa. Pero yakamot, Pero- wala man ang problema yakamot. Iya ka mo, problema, iya balatulaan, nagatiga, matiga, iya lawas, Hala. Ano naman? matiga, hindi mo ya mapatiko-tiko, ya matiga. sang bata pa Ya ini tulaan siya bala, daw nagdak iya matulaan. Napatanaw yun asa sa doktor la. ginunahan mo ko partner ba? Sang gamay pa sa, ginpaganaw Manila, wala pang sundas ang Iloy nga kwan man, sang gamay pagit sa bala, wala pang sundas ang Iloy, nga ilubong sa dagat. So pila na siya katuig sang ginbayaan sila sang iya nga Iloy, La. Nay? Mga pulo sabay katuig, ay hindi, dapat pito katuig bay, So- ay yamango deker. Nahimamat o kung nakita yan na nagaliya nga Iloy kung ano kagwapa sang batasan, nasa batasan. Ay, Itsura. gwapa, gid man niya ya Iloy, kapang habal, maputi. Ako kapanghabal. Oo, maputi. Maputi. So i-attention nato no si nanay ni
Jean Marie Buhat kung nakabati ka man sini nga pag-interview namon sa imo bata Kundi sa kung bungol. tani ma-realize mo nga ginakinahanglan ka man sa imo nga bata kay Yes. dili man sa tanan panahon nga ara si nanay nga lola ya amo ang mag-alaga sa iya sa tanan gid nga panahon. Kag hindi nga panahon do kalain man na siguro na lang Nay. wala ta man ginapangayo no pero dira gid man ta padulong nga kwaon kita sa Ginoo bala no o kun mapahuway Oo. kita sa dayon no do kalain man na siguro nga ara ka na sa piyak nga kinabuhi tapos may ginbilin ka pa sa kalibutan wala akong may ginbilin ka pa sa duta nga nagakinahanglan sa imo. Bisan na ka naguro sa piyak ka kinabuhi panamdum mo panahon mo nga ay kumusta na to ay anakon nga apo man. Ambot Ano ba? lang, kaya wala man ko kabalo. Pero ang iya Ay, ngon, hindi na gidbok kasarang sa iya eh. Bahala na, yamay kung kwaon sa sang yamay eh. May utod pa man sa nga isa kabinog, ay, kwaon nila, di ko nila kasarang eh. So ining iya nga tatay karon may iba naman ini nga babaye o kun wala. Mayara naman. Aw kanami. Aw kanami. kanami sila May katiyak, pamuron. dughan. Pero wala man siya ginabaliwala ni tatay ya, palangga man siya. Langga man sa siya tatay. Amo nang nami gid. Tama na yung nami, kaya palangga siya ni tatay. Pero pinakalain lang pamantian nga hindi sa palangga ni nanay. Maskin pili ni nanay ang iban nga manobila kaysa sa iya anak. Bilog-bilog. Kaya man namin yung iba, nagbilap. Oh, manug. So hindi tanay pagusgan si nanay no? Si mama sinisang kwan. Ato Oo. niya interview kay basi kun may rason man siya. Pero kun ang rason nga hindi mabaton ang iya anak Tumapungan. kanabaw sina. Oh. Mas dalong pang Paano nga? kwan sina. Isla sang Ulang baybay. gid saya sa kwan. Mm. So wala ninyo na pa-eskwela sa speed si Jean Marie nanay nga may ara man eskwelahan nga para gid sa mga PWD Mhm. dira sa Capiz Ay, wala. malayo. Malayo man. So sa diin gid kamo nga lugar sang Capiz sa Pilar, sa Maayon o kun Punta sa Dedra. Pontevedra. Oo, Kaya ang masakay asa- sa Baruto. ang Ari asawa sa ko, taga Diraman. Tabagan. Mm. Asawa sa akon nga partner, duwa ni asawa mo. Ay isa lang gali. Taga Diraman na iyang asawa. Taga dira sa Pilar ang akon nga asawa. Mhm. Sige. Mhm. Ti kon may ambal ka na yabi sa mama sinisang imo apo, ano man ina kag ambal isa nga nahimo ya ang pagbiya sa iya. Game ga utod ka bad. Hello. Utod Okay na? Okay na kung signal da? Okay na abi. Okay na. Okay na. Siling ko la kung may ambal ka sa nanay sinisang amon sa bugin interview, ano man abi kon may ihambal ka man sa iya. Apa ba, ino lang sa daya kay hindi sa malipayon dito na lang sa. Kaya batian mo nang inambal sa ginikanan sa bana mo, bayan ka lang kuno kung din ka malipayan ng manubila, dira ka lang Dira na lang sa. So madamong salamat. Last mo paghatag sang timpo sa amon kag thankful kami nga na interview ka namon kag salamat sa pagbantay mo sa imong apo. Salamat lang sa inyo sa pag-interview, yung tagaan mo kami man oras. Oo. Paki ano lang nay, pakibalik lang kay Jean Marie kay may mga inughambal pa kami sa iya. Okay na. Hello?
Hello, mayong hapon. May hapon, Kevin. Grabe, no? Do bago lang ko nakabati nga may isa ka ginikanan nga. Actually, hindi naman ni bag-o sa Tundulungan nga makabati kita nga mayara ginikanan nga nagpasipala sa iya anak, mayara ginpabayaan lang niyang iya anak, no? Kay tula na laway mo partner. Yeah. Mayara ang nga ginikanan nga gamay pa ganila anak, ginpatay na nila, no? Bisan nga Makaya man lang nila nga makaya magbuhi. man lang nga buhion nila. Abi lang nga nakita nila nga hindi gini makabulig sa akon. Bayaan na lang. Way gid hoya. So partner, may dugang ka ba da? So, hindi lang ko magtawag sa imo. May complete naman kaling ang pangalan. Ano na itawag? Kudo ka namin pamatian. Jane Marie, no? So, hindi man Oh. Wala ikaw. Kung halimbawa, abi, may isa ka tao, abi nga mabulig sa imo, kaya syempre hindi ikaw makalakat. Hatagan niya ikaw sa wheelchair, okay man sa imo, no? Malayo galing. Hindi man na malayo kung nabinuligay lang mo. Kung magbinuligay lang, kung may komunikasyon lang ang isa kag isa, Oh. makaabot gid na da. Pariyo na bala sa kuwan na. Base pa lang may nagapamati subong kag luyag niya nga tagaan ka sang wheelchair. Kundi magamit mo na may sakyanan ka. May wheelchair na ko diya. May wheelchair ka na da. Lalo na wheelchair na ko. Di gano'n hindi mo kakasangko sa wheelchair kung hindi ko pakakwaton. Di pakatuon ko na da si partner Kevin para hakwaton niya ka. Pakatuan ka di. Pakatuan na sa di. So sige no, kay tuwangan ka na naman dayon ni Miguel Ariela. Dalasa. So sa liwat no, sa mga gusto magbulig sa amon karon nga gin-interview, Kay Jane Marie Buhat. alias nga Mahal. Taga Pontevedra, Capiz. So pabor-pabor ni da sa mga kailungguhan da sa Capiz, no? Kung may bulig ka mo nga inughatag sa iya, bisan pila, basta Hindi lang pag taga episo wala. bisan pila lang, basta Bisan pila lang. kinasing-kasing ninyo nga Kinasing-kasing. bulig para sa Yes. iya, batono na niya sang halog sa iya tagipusoon kag wala sang kusmod, no? So sino man da ang luyag magbulig, pwede lang kamo mag-contact kay Tol Kevin Bordan sa 0926 238. 238-3182, no? Yes. Para sa dugang pang detalye kung paano ninyo ipadala, pwede lang kamo magtawag sa iya. Sa Kag sa nagapamati mga- na, imposible naman di ka mo maghatag na. Sa mga may mga kaya man lang da no. Kung di ka mo maghatag sa amon snack, sa iya hatag lang kamo kay importante man siya. Maluoy ka mo man. Mas bululigan siya kaysa sa amon. Kami ang amon problema, ang amon man ang tilisdakan. Pero saya, need na niya kay May man ka mo niya. Ako yung wala sa nagugulo ko gani. Pwede mo ma-plug ang imong number. pwede mo ma Number ko. Para nga ila ka man matawagan kung ano gid man. Kung luyag ninyo nga siya gid mismo inyo maistorya. Okay. Mm. So then, hindi ko memorize sa number ko. Di ka, Hindi ko memorize number ko, Kev. Pwede ka nalawag. O sige, ilawag ko lang ni karon kuha na ito ng Oo, programa. sa nalawag. Kaya hindi ko memorize number ko, Dabi. Kev, kasi sana. Sige lang Kaya Hindi na may bata. dagan. Kasi na. sa mga Ano lang tingog mo? ano na partner? Sa mga kaabiyanan naton da no Yes. nga mga naga-view karon palihog Nagapanokto kami sa inyo nga nagapanokto kami sa inyo tagipusoon. tagipusoon para sa pagbulig kay Yes, Jean Marie kay- Buhat alias Mahal nga taga Pontevedra Capiz. Pontevedra, Capiz. Isa siya ka PWD, hindi sa mata niya kapansanan kundi Okay. sa iyang paglakat, Yes. no? Ano ina may pangalan na nang imo nga sakit bala nga
nga hindi ka makalakat. Ano yung pangalan sinasang imo nga sakit? Ano kung nakapalantaw ka mo sa doktor? Yun, nakunamba nila. Polio? Oo, polio. So, wala na gid chance nga ma-okay pa na. Ambot, wala. Kukabala ko nga sa ko ni kung wala, naging ko yun nga. Dako na ko nga daan. Gamay ko kung pwede pa niya. Ganyan nga sigulay na ko. Ganyan ko pwede. Mhm. Mm. Pero kung naagapan lang kung tani sang bata ka pa, tani na okay pa na, no? Hindi man nato masilingan sa lasang imo iloy, pero siya gid ang balasulon kay iya kagin pabayaan. Ay, pwede ko ka na isang bata. Bako pwede pa magapan. Subong ko, so hindi na dyan. Mhm. Mhm. So, kaluluoy Grabe, no? man, no? So, mga kaabyanan, no? Bisan di ka mo maghatag sa amon, kaya ang amon ginasalbar, ang amon lang tilisdakan. Pero ining aton subong gina-interview, palihog, Dakdak. buligan taman, no? Para mainog bakal man siya sa nga Yes. vitamins, kag mga galawion man niya. Mm. Bisan pila lang ang inyo mahatag sa iya, tawag lang kamo sa 0926-238-3182, no? Para sa inyong pangayo sa dugang nga detalye kung paano nyo ipadala ang inyong bulig para Yes. kay Jean Marie Buhat nga taga Pontevedra, Capiz, no? Yes, sa mga kailongguan naton dira ang nagapamati kag bisan diin nga bahin sang kalibutan sa mga OFW naton dira karon nga may mga kaya-kaya sa pangabuhi, Mhm. taga panawagan kami sa inyo, no? Nga kung meron ka mo sang sulusobra nga makasiling ka mo nga makahatag ka mo o kung maka-provide ka mo bisan pila lang, no? Wala kita naga-demand kung pila ang ginapangayo. Bisan pila lang gid. Kay ang gamay basta magtinabangay ang tanan madako gid na. Yes. So, kung sino na ang may ibulig, no? Mm. Contact lang kamo sa number ni partner sa 0926-238-3182, no? Para magkahambalanay kamo kung paano ang paagi sa pagpadala. Mm. Kaya ining si Jean Marie Buhat, isa ini siya ka PWD, Mm. pero dili sa mata ang iyang kapansanan, no? Sa tiil, no? Kung ginatawag ining iyang sakit nga polio, no? Mm. Di siya makalakat, so Need nyo gid siyang kinahanglan. mabudlay niya man nga mag-ubra kay Paano pag-ubrasin ang kaya hindi na siya nakalakat na ano? Hindi ko kaya. Hindi ko kaya magubwa. ang imo nga kamot hindi gid makasara nga alsa balasang mga Bugat. mabugat nga kwan botang. Hindi ko kamot dya. Ano po na ano ganun. Wala. Hindi tigaan. Mhm. Gatig Gabakod sa bala. Uy. Mhm. Pero si Kevin bala basta word gatig aga korisong niya dugway. Sige, bala. Kaya Ano si Kevin nagatig Yeah, pakawi iyugod ko diya. Pakawi iyugod ko diya. Sige. Ikaw partner sige ka patig ha. Yak lang. Nasa kaya nyo lang doon. Yak lang na So sige ano. So sige, Jean Marie Buhat alias Mahal sang Pontevedra, Capiz. Madamo nga salamat no sa pag-share sang imong life story kung ano ikaw. Madamo nga salamat sa imo man gihatag ng mga tawag sini. Ano na partner? Oras samon. Thank you mas oras naman po Basta gan hindi sa kabalo sa inyong gambalya. Ako gid dayon ka sa lo, sali na lang ang dana ako ni. Thank you sa inyong adukan. Kagal sa mga bulit sa akon. Mhm. Wala ko sugaw. Oo. Ako sa inyo makabulit. Ang GCash number sang imong ante, pwede man siguro nga si Lola mo na lang makuha sa Palawan kung kwan text niya lang ang pangalan niya kay Kevin, no? Yeah, dagkulang ganang kay Kevin. Ano na lang sila mo istorya na Oo. Kwan mo kaya lang. dagkulang kay Kevin sa mga liblan. Mhm. Mm.
ihatag mo kay Kevin ang kompleto nga pangalan ni lola mo kay mas mayo na nga siya gid ang Magkuha. personal gid nga makakuha kay wala ta kabalo nga mahatag ta tapos di lang gali mabaabot sa inyo manami na nga si lola mo gid no. Kasi kung tagaan kaguro hausan lat kag sa kamilyon mapuli na gurong iloy mo no. Di ba ako eh? Pero nagahandom ka man sa imo iloy, nagapangita ka man sa pagpalangga. Kapag kabalo kasi nga minsan ko na gusto ko na mabasigan. Ganun kino wala gid. Kabalugid ko yan. No? Kaya wala gid yung pagpalangga sa akon. Man inisya partner DGA no kay wala ko ni siya na-share sa imo sang una kay bago pa man naton siya na interview dugay na kami sini nga Uyab. nagkilalahay Natapan 11 ko. bilang mag best friend kami sini nagkilalahay kami sini sang una Aha. sa radyo no hindi talang pagbanggit ng radyo kay basi makapiright kita. Basta radyo. Paliguan niya. 2011 sa nagkilala ko. Oh, so pila na kamo katuig ni Kevin? I mean, pila na kamo katuig nga magkilalahay? Dito ba na ni mga katoy? Saan inyo anniversary ni Kevin? 2019 Aha. ka. 2019 ka mo nagkilalahay ni Kevin? 19 ka nakilala. Mhm. So, ano nga 19 asong adlaw. ano nga pizza ang 19 gani. So, ay mo, ano yung sinumbang? Ang pizza din dumon ko. Hello? Nalubat ka partner? Wala ko na. Hello nabatian mo kami? Hello? 2:20 p.m. Mhm. So salamat kid no sa inyong pag subaybay sa kay Mahal alias na galing Sa kay Mahal. Mahal alias. Gucci. Madamo nga salamat to sa time ni Jane Marie Buhat alias Mahal sang Pontevedra Capiz. So mga kabiyanan kamo nga nag-view subong, kung may kabulig kamo no, tawagin nyo lang si DJ Kevin. So partner, pakikuha nabi partner. Pakikuha nabi partner. Do na dula bala kita sa kanginan partner. Wait lang ha. Wait lang. Oh, wait lang kuno guys. Ara kita. Nagapamayag pagyapon. So, ma-exit ari ko sa makadali guys. So, ihatagwa ang panahon kay DJ Kebs nga makapanghangyo sa inyo tanan. So madamong nga salamat no sa inyong pagpamati sa interview naton for today sa kay Mahal o kon kay Jean Marie Buhat no nga inyo ginabatian ng istorya. Kag sa mga gusto magbulig sa liwat no amon kamo ginahagad no nga magbulig kun tani kamo sa iya kay makaluluoy siya no. Okay lang kun tani kung matay ang problema kay pwede pa nato na maislan sang mata sang kanding. Kaso kay Tilabi ang problema mga partners, no? Hindi ginato ni na islan sang tiil sang kanding kay mabudlay. No? Kay amo nang pinaka problema gid. No? So sige. Maraming salamat sa inyong paghatag sang inyong oras sa pagpamati ninyo sa story ni Mahal, no? Kag thank you gid sa magbulig kon may ara, no? Okay. Dubongos partner. Gucci. Sige no, ma-change power ako partner para do hindi man masyado guba ang aton nga pwesto.
Okay, no? So, madamo nga salamat mga kaabyanan sa inyong pagpamati. Kabay pa nga may isa ka tawo nga tandugon ang iya nga tagipusoon kag mabulig kay Jane Marie Buhat sang Pontevedra Capiz, no? Sakop ini sang kwan. Amo ni siya ang province sang Rojas, ang Capiz. Wala ko nagsala. Kay taga-dira man ang akon nga partner sa Capiz. Amo na nga kung sino man ang mga nakabati nga mga kailungguhan, mga kasibuanuhan. Maluyag magbulig kay Jean Marie Buhat, palihog tawag lang ninyo kay Tol Kevin number nga ginhatag namon kagina sa 0926 238 3182 para sa inyong mga pabangkot kung paano ipadala ang inyong bulig dito kay Jean Marie Buhat alias Mahal, no? Isa ini siya ka PWD nga hindi siya makalakat tungkol sa sakit niyang polio, no? So halin pagkatawo niya hasta karon nga nag-edad na siya sa 24 anyos nga hindi gid siya makalakat sa iyang ginabatsyag nga sakit nga ina. So kung sino man da ang may mga bulawanon nga tagipusoon, bisan hindi na lang para sa amon, para na lang sa iya, no? Palihog aton inibuligan kay nang ngabay man siya nga kung pwede makapabulig siya para pang bakal naman sang iyang mga kinahanglanon. Yes, iyang galamitan ba? Vitamins. Maluhi man ta, no? Malo iman ta, no? So Grabe. kung may ara ka mo da bisan pila lang ginagmay nga pwede naton mahatag sa iya aton ihatag. Kag hindi ka mo magkabalaka kay di na namon pagkuhaan, di namon busgo na namon tilisdakan kay mas may nagakinahanglan pa Yes. sina nga bulig. Okay, so ari na ta, continue na ta sa next part sa aton nga program. Oh, hi naman eh. Oh, hindi ka magsiling, magbalita ka. Gucci Gucci. Okay. Hello. So, Hello, Pat, no? nalipat ng operator yun. Pat na. Hello, Pat na. Gucci Gucci. So karon kay ari na makita sa itong programa. Grama. Magre ka, Pat na. Bungol ka, Pat na. Makulukan ta tanay gamay, ano? Kulukan ka. Nang gamay ka, upo na isda ko. Klaro na na. Ang gamay ka, upo na isda ko. De? Search sabi da ang akin ka, Pat na. Bobby Duran Karaoke. Pat na. Bobby Duran. Pat na. Okay, guys. Okay, guys. Nag-equal na yun ba? Okay. Okay, Pat na. Hindi na. So, okay guys, no? Hari na ta sa next program kay hapit na ta matapos. Okay, makanta ta ni partner. Mangover ta na, di lang ta mangawat mangover. Okay. Set. Hey. Hey. Sound check. Check. Karankan. Sama na partner. Di mo na mo partner, di palain man. Ikaw good partner. Nagpalakpak ng mga ay, niyo ko pala pag Oo. Nagpalakpak na sila partner, may pagani. Siling ba ni partner palusot?
Dako baba mo, sulod eh. So hi kay Red Boy, Bakoy, Jico Mendez, Uncle Toyet, kag kay Auntie Celine, kay Marilyn Bakoy, kay Mama Marites, kay Manny Ramar, kay Nang Gilay, sa tanan-tanan nga Bakoy family o Bachelier family. Hi sa inyo. Yes. Okay. Mhm. Aha. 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 Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Pause video. Button. Akin ka kung di ka patutukso sa iba. Siyempre, inan. Sapagkat sa pag-ibig ako'y may kasama. Akin ka kung di ka paaakit sa iba. Sana ay maging tapat ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago pa sa pangarap, magiging akin ka sa mundo. Ikaw lang ang pinaka-inibig ko. DJ na yan. Saan man larawan mo'y napapangarap ko. Tumatulugan ko. Tandaan, hinamak ng lahat para sa'yo. Hinamat. Sana ay maging tapat ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay magbabago Mamaya kag sinanay. sa pangarap, magiging akin ka Grabe, init. Manay. sa mundo. Ikaw lang ang pinaka-inibig ko. Pati ka. Saan man larawan mo'y napapangarap ko. Ikaw kag ikatatlo. Tandaan, hinamak ng lahat para sa'yo. Sana ay maging tapat ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man Tapos ay mamaya po nanay. Manay. magbabag sa pangarap, akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man ay Manay. magbabag Doble. Dili si mama kali kag sinanay. Ilaw. Dit ka mo sina. Nagapangangyo pa sa nga magtapat. Pero kay doble gid ang mama gid kag ang nanay. Makan mo. makon mo ng nanay kag mama. Manay. Manay. Manay man to, di manay. Oh, basta nagpati ka mo guys nga wala kami drama. May drama kami karon na. Kailan ka manay?
Dalang ka mana ya? Oh. Oh, lagi, dalang ka mana ya? Oo ah. Sige. Oo ah. Oo ah. Baby naman, I love you. Ara naman siya kanta nga. Baby, I love you naman ko no, guys. Bahala ka na. Gucci, Gucci. Ligoan na yun. Ligoan na, guys. Shout out gali kay Chirian Bordano. Ikaw partner, do ginapahulat mo ginang manghod mo partner. Mhm. Mhm. Amo gid na problema mo? Nakaproblema gid nagdako ng butanga. Aha. Gucci, Gucci, Prada. So nagapangita pa si partner guys, sige ako nung inugpasunday. Ginapangita niya pa yung inugpasunday sa inyo tanan. So ari na siya. Ara na. Play Nagtiko. video. Nagtiko na siya, nagtiko. Ara na siya guys. Ara na. Nagtiko na siya guys. Gucci, Gucci, Prada. Ahem. Ahem. Hey. Ay, hindi na pag English siya. Bisaya at Tagalogan na lang. Nang makita ka, aking sinta, nasabi ko sa sarili, ikaw na nga. Ngunit nalaman ko ng iyong puso ay mayroon na palang nagmamay-ari nito. Masyado akong nasaktan, lungkot ang nararamdaman. Paano na ako? Paano na pag-ibig ko? Baby, I love you. Love you too. Mahal kita. Baby, I love you. Wala iba. Magpakailanman, sana'y malaman mo, baby, I love you. Umaasa pa rin hanggang ngayon, na balang araw ako'y iyo ring mapas. Sana'y iyong damhin ang bulong pinamik Nang damdamin sa aking munting awitin. Ako'y maghihintay sa habang buhay, hanggang sa araw na kamong duha magbulagay. baby, I love you. Palangga kita ka, Baby, I love you. ikaw lang wala sang iba. Hasta sa sano pa, tani mabalan mo. Ay lang sa mga board and family nga nagkamonitor karon sa ato. Arquintillo family, Bandojo family, De La Cruz family, Bacoy, Bachiller, Baez family, Scaro family. Sa tanan nga may mga family kag wala family. Wow. Sana'y iyong damhin Ang bulong ng damdamin sa aking munting awitin. Ako'y maghihintay sa habang buhay, hanggang sa araw na ika'y muling malaya. Dodahon ba? Baby, I love you. Mahal kita. Baby, I love Labi you. na gid,
tambok nga siksi. Magpakailanman Sana'y malaman mo, baby, I love you. Sana'y malaman mo, baby, I love you. Sana'y malaman mo, baby, I love you. Giyo natag ito tong lang. Ano to? Gucci Gucci. Guys, actually guys, ganito ganyan, ganito. Oh, hi lang sa mga kaparintihan nako, nga mailan nako nga parinte, ug sa mga wa mailan nako nga parinte. Ug sa tanan-tanan nga mga naka-follow sa akong Facebook ug sa mga padayon nga nagsuporta sa Mar Boys Blind channel in YouTube. Kumusta ka mong tanan mga kaigsuunan? Bisan dili ta mag-igsuon. Kumusta ka mo? Hey, katog na si tubig. Murag gibati na ako ang tumang kahigwaos. Hi sa viewers. Good afternoon. Good afternoon. Ay, kadugay Kadugay pala Okay guys, sa mga nagsubaybay, sa mga nagsubaybay sa kanta ni Tol Kevin, tining, tining, tining. Anong oras na ba? Alauna, imedya, nagoro, alas 2 ba? Siguro'y natutulog ka. Hagok na tani ko di. Nais ko sana ang itawagan ka. Ayaw tol, mo feedback. Itanong sa'yo. Ayaw gid tol, mo feedback. Laman ba ako ng isipan mo? Hindi magtungan ko na. Namahal mo rin ako. O bakit pa nagkaganito? Gucci Prada. Ang takbo ng ating kwento. May takbo galing ini kwento tol. Dati ay kay saya. Nga, karon di ay. Puno ng ligaya. Sige panglabay. Isang araw pag di nagkita, isang tao'y katumbas na. O miss kita. Miss kita. Dura katulon sa piso eh. Iba dapat ako lang At wala nang iba pa. Aw. Ano mo rin? Unawain at pagbigyan ka. Okay lang mahal kita. O bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento. Dati ay kay siya, punong-puno ng ligaya. Hi
lang din sa mga tagpalamati naton nga taga-istansya Iloilo, ilabinigit sa kay Katindonoy, Arquillo. Hi, Part. Kumusta na ka, Part? Ay. Lo. Bakit ba ka ganito? Ang takbo ng ating kwento. Ang siklawa yun. Maghihintay pa rin ako hanggang kailan Ay, ewan ko. Dahan-dahan at huwag limutin pakinggan at iyong damdamin at sana ang iyong piliin at iyong hilingin ay ako ay ako Miss kita. miss kita. So sige, yan kita sa Sige. mga drama. Ara na kita sa nga drama portion for today. Isang partner kay makuha ko copy ka partner. Partner, ari partner hoya, tagusay mo partner, sanay. Kadali lang guys, hoy. Hulat lang ho, guys, hoy. Sige. Sige. Hulat lang partner. Hindi ka na magdali partner kay kus nito nga karon ng imong okay. Magkuha ka copy partner. Magkuha ka copy. Sige. Pagkuha ta ni guys, tagain niyo si Tol Kevin copy. Kiwa-kuha ko na siya kape. No? Sige. But anyway, okay lang. Areo. Ihatag ko sa iya ang kape nga ginapangayo iya kay gusto yaman may kape. Mhm. Okay, andam na ta guys. Diyan na ang atong drama. Lanong. Sadin ang kapawa. Gucci. Mayong adlaw naman sa tanan nga tagpalamati sang Ariel Mar Facebook group. Ariel Mar Facebook group. Sang Kevin Verdan Facebook, Ariel Mar Escaro Facebook, kag sang Mar Vice Blind channel in YouTube. Ini na naman si DJA. Ang nagligad, nabalaan na ni sino ganito partner? Gucci. Nabalaan na sang asawa ni Gino nga may iban siya nga babayi kag nabuntisan pa niya. Inawala sang iban kundi si Laika. Sanggin papili di Samantha si Gino kung sino sa ilang pilion, nag-decide si Gino nga pilion si Samantha kaya among niya pinakaslan. Kag ginistorya niya si Laika. Wala sang may mahambal si Gino tungod nagakanugon man siya sa bata nga ginabusong ni Laika. Kag karon, yari ang katapusan ng episodyo sining aton sugilanon. Anak nga dili ako. Kung dili man lang ka makadesisyon, ako na lang ang mo desisyon. Laika,
Ako na lang ang mabiya nimo. Pero, unsa man na nato kay na naman tay anak. Ayaw lang kabalaka. Gusto ba ka nga magkita o kung magdako ang imong anak nga walay amahan? Dili man sad pwede nga. Akong ang kuno ng tanan nimong panahon kay naamang kay asawa. Pero ayaw kabalaka. Dili man tika idalo sa atong anak. Laika, Ipailara gihapon tika nga ikaw ang iyang amahan. dalay ka. Ug mahimo ba nga makagagpos ko nimo sa katapusang higayon, Gino? Sige. Mahal kayo, tika. Busa dili ko mo tugot nga. Maguba ang imong pagpuyo tungod lang nako. Ihatag nako nimo ang imong kagawasan. Ug salamat sa lumanan nga imong gihatag nako. Ang atong anak. Pasaylo ako, day. Ako ya- Pinapigid ang hinungdan. Ako ang ayang mga pasaylo nimo. Tungod misod ko sa imong kinabuhi nga dili gud pwede nga maako ka. Tungod may asawa na ka. Dalay ka. Wing! Wang! Hala, oy. Kumusta naman mo mga kumpare? Weng! Gusto ko Wow! ba gini? Okay ra, pare. Weng! Tama ba? Wow! Sino mo sabad-sabad rin sa tindahan, ha? Labayan di kang butilya niya ron. Sabahan mo. Nakaibulo ba mo sa balita, pare? Wing! Wow! Naon sa man ko no? 523. Naon sa man? 523. Oh. Kuan kuno. Si pare Gino, naibawa naman ni Marisamantang ano, No. naibawa na niya nga nailain. Oy! Uy! Kabali. Mak. Mak dako kay kag max mong tigo. Unyon sa milabot na ito, ano, naibawa na ni Marisamantang si pare Gino na ilain. Wing! Unsa ba? Magmarites! Kamo, kay mga marites man mo na. May rabag may matabang mo sa ilaha nga wala ra ba? Ayaw mo paging na, oy. Ibutang ninyo sa insaktong lugar ang inyong kinabuhi. Wing! Wang! Pinawad bitaw. Di lang tawag marites, oy. Nikmo. Di lang tawag magmarites, oy. Patricio Paradero. Wing! Wang! Ikaw ba? Ikaw man ang sigig sunod-sunod di sa mantagod? Why? Waman ko rin sunod ni Marisamantagon. Nikmo. Lain na ni mo. Wala kang nagsigig sunod-sunod di sa manta. Wala ke, mekmok, Sige, sunod-sunod di sa manta. mekmok. Oh. Wing! Sino ba naman sige magsunod-sunod sa manta? Uy, kamu ba? Kung mag-away man ang ganito dire, hindi na lang na mag-away dire. Tagay. Wing! Wang! May parang tagay. Kailamin na. Mikmok, wik. Pero Ayo. unsa ba ko na dugang nga kwan murag Sismusuhan ni mo eh. wala lagi na ako nakita si Laika lagi diri lagi. Unsaon man pagkakita ni mong lahi ka, nga buntis man to. Mo, Oh. Mang. Ang kakaibaw nga buntis to. Hala. Amo na kamarites mo, kakaibaw buntis to. Wing! Wang! Ay, nade si Padrino padong diri oh. Ah,
Pre, Dino. Wing. Wang. Oy, Oy, mga nganong hay, hoy, manay mga No. baga, pre. pre. Kagwakwan. Kining. Ayaw kugig na, pre. Buwag mo, pre. Uy, Marites. Sa ibot ninyong ipasabot pare. Oo, kuan, pre. Wala. Ang ingon ako, pre, ba? Magbuwag na may kay na anak ka. Wing. Taramay. Wang. Dili na, oy. Gamaya sa tingog. Yan ako sa balay. Chico. Day. Yan ako. Abli lang pultahan. Abli na. Ipayaw taga ni Day importante kay marag matratado na jud ni. Nga naman ka. Nga namang marag imong dagway karon marag magulan naman ka day. Day. Nakapili na ba ka? Wa pa? Nakadesisyon ako dahil nga ikaw o kamo sa akong anak akong pilion. Tinuod? Oh, pasaylo ako kung nabuhat ko ato. Kipasaylo naman ti kadong. Apa nang dili na nako madawat. Kung imong ikuyog sa imong pagbalik nako ang imong anak sa pagpakasala. Day, Ikaw madawat pati ka. Pero kung imong patumbon sa atong panimalay ang imong anak sa laing babae, pasaylo ako. Dili gid nako matun-an nga panggaon ng imong anak. Labi na gyud kay anak kini sa pagpakasala. day Samantha. Ako dong, nakahimo ba ko sa pagpakasala nimo? Bisan tinuod og wa tay anak, wa gid ko naghimo ug makalain or makadaot sa imong pangan. Pero ikaw, sayon ra kaayo nimo ang ang paghugaw-hugaw sa atong pagpuyo. Day Samantha. Busa pasaylo ako. Kung dili ug dili gud nako mapasaylo ang imong babae. Ikaw madawat pati ka. Tuod amahan ka sa akong anak. Sa atong anak. Apan ang imong kabit. Dili gid nako mapasaylo, Gino. Day, pasaylo ako kung nabuhat ko to, day. Kung ako tong nabuhat. Pahuway na. Kaya may trabaho ka pa ugma. Hay. Paghiposo na ni nako ang akong mga gamit diri sa lamesa. Hoy, Doy. Day Jessica. Pilay ka. Maraglain to nga karakter da. Hoy. Asa man ka, day? Ay, Hello.
Ganun nang hipos naman ka, doy. Doy, day. Na, Mubiya na ko diri, Yads. hello. Ubiya na ka, diri. Sabak da, diri. Uy. Ganun mga ubiya bang ka, oy. Naunsa. Napagani ko, diri. Dili ko ganahan nga. Makagupa og pagpuyo, Yads. Hello. Dili ka ganahan pero nagpa-inject ka. Wala ka ganahan. Hindi ka nang inject ay. Gucci. Kawyads ba? Seriously, but eventually? Internally? Gradually? Kuan, kining. Nga nang mabiya man ka. Nga, nakaibaw na si Sir Manager nga mabiya na ka diri? Nakaibaw naman. Ay, Salamat kayo sa inyong pagka maayo diri nako, Yads, sa Yads. dili ginako ni malimtan. Unsa ka Yads kung kita lang mag-uban Yads? Sir, wala pa man ni nabuak ka akong pagka... Sa ano lang ka Yads no kay? Ako naman ko'y dagom. Katawa man ka de pordoy. Ay Yads, seryoso ko Yads. Oy, kung kita lang ka mag-uban Yads no, wala pa man ko'y tatsa Yads. Yads. Unsa Dili naman lang ko, Yads. Yads. Seriously ba ako Yads ha? Mas maayo pa nga mo palayo na lang ko diri, Yads. Ayaw lagi Yads. Aron dili maguba ang pagpuyo sa tao nga akong gimahal. Kita na lang lagi magpuyo la eh. Yads. Wala ay. Palihog na niya ko gatagani ni Gino, Wala Yads. ay. Sabak Ginobi. Sabak Ginobi. Ha? Unsa man na Yads? Hindi Dawata. Oy. Unsa man ni? Ngano na putos man ni? Sabak Ginobi. Ato Yata- na ko, Yads. Ha? Ato na ko. Oy, Yads! Uy! Pastilan. Nilakaw manoon. Oy, sabak mo diri. Salamat ya, sir. Good Hi, morning, sir. sir. Good morning. Good morning, sir. Good morning, Sir Good Gino. morning, sir. Oh, good morning. Good morning kaninyong tanan. Good morning, Pagaw. Wing! Wang! Good morning, Sir Gino. Morning, bayat! Wing! Wang! Bayot. Sabak Ginobi. Sabak Kaderi. Ay, sir. Hoy, noon sa magkoy nga namang sige magkakanta din. Ano boy? Sir, dali dito CR, sir. Oh, dito, oh. Sir, ay. Uy, ano CR man? Si ako daw. Ngano sige magkagtanaw na ako? Ay, sir. May gipahatag diri si sir si Sabak Lay Kabi. Unsa? Unsa may gipahatag? Unsa oo. Naputos sa kamay sobre. Sige ha, masulod sa ako dito sa akong opisina. Ayaw ko rin yung disturbo ha. Sige. Slow connection. Double tap to dismiss.
Suwat kini ah. Ablihan ko. Dear Chino, Um, unang pagbasa nimo nining akong sulat. Siguro wala na ko diha. Ug salamat kaayo sa imong pagmahal nako bisag kadiyot ra. Salamat niningan dumanan sipot ani. nga imong ihatag nako. Ayaw ka pala ka. Dili og dili na gid ko magsamok ninyo. Isamanta nga imong asawa. Double tap to dismiss. Ug manghinaot ko nga magmalipayo na ka o ba niya. Ayaw ka bala ka. Ang imong anak makailara gyapon nimo. Ug kung oras nga mobisita ka niya, andam para gyapon ko nga paatubangon siya nimo. I love you, Chino. Dili. Nilakaw na si Laika? Nibiya na siya diri. Pangutanon akong bayot. Kung asa, si Laika. Slow connection. Double tap to dismiss. Bayot. Oy, bayot. Sabak bayot diri. Oy, sabak pa. Oy, sir. Nga naman, sir. Kwan. Nisulti ba nimo si Laika kung asa siya nagpuyo? Ay, si Laika. Wala man siya nisulti, sir. Iingnan pagalitor siya na ako nga. Kami na lang duwa magpuyo. Usa? Sige kay. Naba ko'y trabaho. Wing! Noon sa naman to si Sir, oy. Nganong hay-hoy, hay-hoy. Hay-hoy man to yung baga, oy. Oy, saba, oy! Oy, kamo ba? Kamong duha ba? Basta mag-uban gani mo. Lami agad yung pang... Sabak ka diri. Yeah. Yads. Oy. Yads. Saman ba, oy? Saman, oy. Kanang unsa dito yung gihatag yads. Oy, kuan ka to, ah. Lat. Oy, damak. Uy. Hoy, tama ba? Pagtrabaho naman yung inyo ha. Saparin ito ay. Weng. Wang. Oy, bala na mo ni, oy. Dako magtawa na pero dako gamay ang iyang lawas pero dakog tiyan. Unsa to? Ay, sige na, oy, manabaho na to, oy. Mga tabian mong dako da. Uy, pre, Gino. Pre, Gino. Pre. May balita ko nimo, pre. Nakoy balita nimo pa, pre. Papa mo ko? Pre, nakoy balita nimo. Oy, pre. Bungol-bungol, pre. Nindot niya ako'y balita nimo, pre. Unsa man, pre? Nanganak na sila ka, pre. Tiudi. Si Tiodi. Tinuod ka, pre? Asa mo karon siya, pre? Nanganak na siya, pre. Tuwa siya ron sa ospital. Siyempre, pre, lang sa basurahan si mga anak. Asa man dapit? Wang! Nanganak na din sila ka, pre.
Ay, nga naman maraming nagbaraman sa tutunlan mo. Pre, Pre, lalaki ang anak ni Leica, pre. Gwapo ra ba, pre? Liwat na ako. Liwat na ibo, pre. sa pre. Bisay ka, bisay. Siya, di sa mo. Sa baling duha. Mula ko sa ko kay. Asa na pre nga hospital si Laika. Tuwa sa Grand Mall kay Sano, pre, nga hospital. Uy, pastilan. May hospital sa Isano? Uwing na. Slow connection. Sige pre. After dismiss. Sige, pre, sige, pre. Oy, sir. Dito sa room 49, sir. Sige, nurse. Niyan ako sa room 49. Laika, Day, Slow connection. Double tap to dismiss. kumusta naman ka, Day? Kumusta naman ang atong anak, Day? Nganong nagpakita ka pa man. Day, Wa ba ka mahadlok sa imong asawa? kukuan, kining, Toilet dashing away. naglisensya na ko. Dive into toilet adventure. Naglisensya na ko niya, Day, nga, bisita ko din mo. Talk back off. Nya, Day, musugot lang ba ka nga asa man na tong baby, Day? naara siya? Kagwapo ng pagkabata. Slow connection. Double tap to dismiss. Liwat din ako. Liwat ni mo? Okay. Ambot. Si ambot. Ambot kung dapat ba kang malipay sa imong pag-abot. Day, ka. Napa ba kay pagpalit or napa kay kwarta diya? Palit sa mo mga kinanglan nun? May mo ba, Gino? Palihog lang. Ayaw na ko gasola. Slow connection. Enlist comments will appear here. Day, ka. Enlist comments will appear here. Double tap to activate. Oo, ano sa ibot ni mong ipasabot, Day? Napasagda na lang ti ka? Kamusta akong anak? Dili ko ganahan nga makahatag pa kog problema nimo. Day, ka. Pero, ako siyang anak. Oo, Dili pwede nga pasagdan ako siya. imo siyang anak. Pero, naiapan. Unsa may apan. Imo tod siyang anak pero dili na mo mahimong ang kunon. Ang imong panahon. Slow connection. Now enlist comments will appear here. Double tap to dismiss. Day, ka. Pero- Mao ka na ang tinuod. Pero may mo pa man gyapon nga. Magkita ta, di ba?
Magpakita lang ko diri ba nga na ako. Gino, At man ikinilay ka. Dili ko may mong pasagda ng akong anak diyan nimo. kapanon saon na lang ang iyong mga asawa. Pasabdo na ko siya. Nga dili ko niya mapugnan. Nga maotiman sa atong anak. Gino, nya musugot lang ka? Nga sa ingon anak ka sayon. Magubang inyong pagpuyot, gumikan sa imong pag-ari diri. Dili man siguro maguba mong pagpuyo kung makasabot lang siya nako. Apan dili tanang panahon. Sabton ka sa imong asawa, Gino. Busa atagi og panahon ay imong asawa kaysa atong anak. Daylay ka. Mao ka na ang tinuod, partner. Ayaw na lang ilabdi ang akong amiga. Kay ako ray bahala sa inyong anak. Ako ang mga mahan sa imong anak. May kauban ka diri ka? Dakog tingog pero gamay. Kinsa man ni siya? Siya si Banjo. Bancho. Pare, Pauli na lang pre. Para way problema. May mo pa. Sakto na ang imong pagpaantos ni Laika. Ihatag na lang siya na ako, pre. Kaya ako'y pasalig ni mo nga. Palamian ko siya na akong maayo. maura na bang kinanglan nimo kay Laika? Oh, tanan, naigugmaon ako siya. O masukot siya. Ako siyang igugmaon. Pero, kung dili siya ganahan, hindi lang. Daylay ka. Timan nilang kinay. Nga diligid ko. Diligid ko mo pasagad ninyo. Makalakaw ka na, Gino. Daylay ka. Palihog lang. Biyain nami. Sige. Laka na ba yun? Tukay na mo kay kalok ko ng kulay ka ba? Pre, Laka na ba eh? Lakaw na. Isira na akong pultahan. Lakaw na. Psst! Kunya, kumusta man na magbisita mo sa imong anak sila yung babae? Okay lang? okay lang day. Kunya. Kaya ra ba siyang buhion sa iyang inahan? Ambot. Wala pa kong makibaw. Pwede man nga imong sustintuan ng bata. Pero ayaw siyang dadladre sa ato. Tinood ka day? Musugot ka nga. Kano sa lang ko nagbinuang sa kong istorya ni mo. Salamat dahil sa mo pagsabot. O salamat sa mo pagpailog na ko. Ingon na anak ko ikaw kamahal, Gino. Pero dili na ko mahatag ni mo. Ang kagawasan nga dalon ni mo diri ang bata. Dahil Samantha.
Kano sa kagani mga anak dahi? Next month. Kining, pwede ba nga mauban ko kung mga anak na ka? Pwede man. Sige kay i-process na ko ang mga pa-playlist alang sa pagpanganak nimo. Sige. Ayaw ka pala ka. Double tap to dismiss. Dili ko mo pugong sa imong obligasyon sa imong anak. Dahil Samantha. Pero ayaw lang dal address sa ato. Ayaw lang yun dal address sa ato. Ang imong anak. Dahil. Nagkasinabot pa kita. Dahil Samantha. Pari. Pre. Sa karme sa dire na ginamin ng pre. Ka nang agad na mo. Namo mo. Wek! Hoy, lain na din mo mahubog sa? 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 Unsa? Yun, sa may problema ni mo pre nga. Hoy. Patuting sa hubog magkakaroon pre. Hoy. Sa may problema ni mo pre. Sulti, kung na may problema makasabot mo yun sa problema ni mo pre. Unsan man? Pastilan. Unsan naman tinguga? Pre, unsa man na yung problema ni mo pre? Par. Maubito na pre. Unsa Par. problema ni mo pre? Sultihin mo yun, makatabang mo ni mo ba? Di may mag-antos direct. Wala may labot sa akong problema. Wa may labot. Weng! Wang! Wing! Wala may labot sa akong problema. Maugid na mingawan. Maugid na mingawan sa atong mga viewers. Wing! Weng! Wang! Wala may labot sa akong problema pa. Wala pare. Oy, kalain pwede mo hilak pre. Oy. Ano pala yung mga ilong pre? Berapa kaso na yung mga ilong pre? Ano mo pre? Nga niya paghilak pre. Tay, dari nga itong kauban dire para maghimat yun, no? Nakadungog ka, Patricio? Ako na umuling ka. Dili pa kumungol. Ikaw, jande, nakadungog ka jande? Aw, siyempre, nakadunggig ko oy. Weng! Sabaning. Wing! Pwede ba mo hawak mo diri sa ako tubangan? Nawawan may busa kayo sa mga tubangan, pre. Sa to? Ito ganiya pa jud ka ha. Pre, Parang ano problema kasi mo? Wing! Love life. Ingat niya paghilak, pre. Pre. wala may labot sa akong problema pa. Ingat niya paghilak, pre. Baka. Pare. Ingat niya, hindi na po paghilak, pre. Wing! Ingat niya paghilak, pre. Labot sa akong problema. Ngi! Ngi! Hoy. Nonsa naman mo diya, oy. Nga naman nihilak naman mo. Double tap to dismiss. Ingat niya paghilak. Ingat niya, pre. Baka naman. Lain na niyo mo hilak. Kaya maramang ka. Weng! Ngi! Ngi!
Nihilak na gani ko diri oh. Pero ang ihi ang nigawas. Oh, loko sa ta. Malako sa ta. Tira mo. Ayaw, igupay mo sipon. Mrs. Lalaking mo anak. Og himsog kayo siya, Mrs. Hingalanan ako siya Erwin. Erwin. Ang siya plido, Vilyasis? Dili Erwin ang ako ingan sa kong anak ko bitaw. Ako siya ngadlan og SG. SG. Combine sa inyong pangalan ni Gino. Oh, SG. mao na. SG. Weng! Mare! Kumusta naman imong pagpanganak, Mare? Oy. Okay raman, pre. Mak. Kami gining dohan ni pare makmak ang koyog. Mak. Slow connection. Salamat sa inyong pagbisita, pre, ha? Huwag di man lang kay kamirang duhang na, Mare. Mari. Naama si pare Gino. Mek. Hoy, nauna ko din ninyo, hinunsaman mo. Og naapod may kauban, Mare. Eh. Mao na nga. Ang problema, pre. Eh, Kinsa man tayo gitawag nga an. Naon sa man? An ko no an. 529 an. mm. Pero Lami, mandining imong mga pagkaon nga dadiri, pre. pre? Siyempre kay mga prutas sa tanan og Nakaibaw ka na ba sa balita, Gino? unsa mga balita? Day. Patay naman ko na sila, Ika. Unsa? Nga naman? Basta, kay mahura man nagisumbong diri nako. Batod pa atong doktor nga nagatiman ako ganina. Dili. Unya. Kumustang ang mga anak? Wa ko kay baw. Day. Pwede ba kong makangyo nimo? Day Samantha. Unsa ka na? Pwede ba nga kuwaon ako ang among anak ni Laika? Og ako ang mapadako sa maong bata? Mao ba? Uy. Nyong. Uy. Ay. Magawa sa tayo. Kay Seryoso kay seryoso na nila ha. Weng! Ari sabi pare. Uy. Pare. Mari. Una-una lang sa dako. Gino. Mayon ta day kumusugot ka day. Anak nga dili ako. Pwede ba? Biyai lang sa ko. Ganahan ko mo pahuway. Sige day. Dili lisod kalimtan. Apan dili sa pwede. Ngayon ana lang ka sayon. Nga dawaton ko ang imong anak. Gino.
Day Samantha, sabak ka diri. Dayali diri. Kuchi Prara. Uy, lain na sa di mo mahilak, uy. Uy, hindi mo ba naman yung gilakan bayot? Ay, Takaraw kayaw yaw oy. daylay ka. Saba ka dire. Dali diri. Oh, nanas pa rin Gino. Pagad mo, pagad mo, pagad. Pre, Pare. oh, nasilay ka, pre. Ganun namatay man siya, pre. Sa may ditabo. Weng, nalimot nila ginawa. Hoy, kamo ba? Mga maritis, yun mo, oy. Dali sabihin, dali diri, sabak ka diri. Lain ang hilak mo na. Nyi. Siya naman niya kung mataoy na naman sa ilawom. Pre, Pare. una mo pagtuis si Laika sa iyang gininawa, pre. Pare. Na siya kipili ni mo. Basahan lang ni Palihog, pre. Dear Gino. Mahal kayo, tika. Apan dili na nako kayang magpadako sa atong anak. Murag diri na lang ko kutob. O isaling na ko nimo nga atong anak. Lain niluwag dugo si pare. Ay, luwag dugo. Kuchi Mahal kayo, tika. Laoy. Mik. Ug ang pingi ang atong anak. Gino. Laika. Unya sa pagbasa mo nanining akong sulat. Usa na ako kabugnaw. Mapatay ang lawas. Ug unta. Madawat sa imong asawa. Ang imong anak. Diri na ako. Adios. Gino. Oy, pare. Nga na orongan makadiya, pare. Asa man ang mo anak ni Laika. Pare Banjo. Please. Double tap to dismiss. Ako rin yatag ang imong anak ni mo, pre. Ug busaad ka. Nga madawat siya ni Samantha nga imong asawa. Akong paningkamutan, pre. Dawaton siya ni Samantha. Apan, kung diligid makadawat si Samantha niya, Ah, ako gyapong buhion ang among anak. Nilay ka, pare. ah. Wala yun may chance ni Mari Samantha. Oy, ayaw na paglaom, oy. Naglaom ka nga nagmata. Papa? Ti anak! Nay, ti anak! Oy, di ko anak, oy. Di mo kong anak. Sabi ni mo ang anak ni Tito Gino. Nawanday ko yung asawa. Libot ko. Sumbong tingin mama ron. Kailan niya mo muhilak ka, oy. Mura man kag si Juan, Junmar. Pare. Pre, Junmar, 2.9. Kwan. ako rin yatag ni mo. Oh. Ang imong anak kong makadawat na si Samantha Pare. sa pagkakaroon
pwede ka bang makugos bisag karon ra ang akong anak. Dali. Sunod ako, pre. Diara, imong bata, pre. Liwat kayo nimo. Tanawa. Anak. Pasaylo ako. Pasaylo ako nga wala ko nimo nakita. Ayaw ka bala ka, Gino. Buda ko ang atong anak nga ilhon ka gihapon niya. Dili na ko siya idalo nimo. O ayaw ka bala ka. Dili na ko magsamok pa ninyo bisag kanusa. Slow connection. Dismiss. Anak, Pre, pangako ko nimo nga dili ti ka pasagdan. Dili ko magsugot nga may malain. Nga may malain pud nga mahitabo nimo. Dili, anak. O, pare, pre. liog lang sa kong atiman sa mong anak nila ka pare. Ayaw ka pala ka, pre. Samtang wa pa madawat ni Samantha. Dili na siya nako. Pare Banjo. Salamat kayo pre ah. Nga. Ngayon mo dyan kipangga si Laika. Bisan tinodog wa ko'y gugma nga napaabot di kanila ka. Double tap to dismiss. Apa nagpabili niya nga akong gugma, pre. Bisan pa man nga wa, Pare Banjo. wa na ako gitugyan nila kang iyang pagkababay. Ano sa pare? Bisan pa man nga gikan sa bata pa mi nga naanak ko'y gugma nila ka. Apan, napakyas ko pagpaabot niya. Kailaing tao man di ayang niyang gigugma. Pare Banjo. Sige, Nilalan sa kapre kay mamalit sa kog mga kinanglanan dire. sige pre. Double tap to dismiss. Kapila ba ka magsigig balik-balik nga waon gini mong bata? Di ba ka makahuwat sa kondisyon? Dahil Samantha. Hangtod Sino? karon. Naglipas ng mga binuwan. Dili pagid ka makadesisyon ng tarong. Ilisod kalimtan ang sila kay mong nahimo. Busa ayaw ko mugos. Nga musugot ko dayon. Dili man sa namugos ko nimo. Ang ako ra ba kay basin unsa ni nahitabo sa bata. Slow connection. Double tap to dismiss. Wa man ko'y labot ba? May mahitabo sa imong anak. Basta ayaw lang siya dadaan din eh. Sibot ni may pasabot. Nga dili yun nimo madawat ang akong anak kay Laika. Bisag kapila pa. Balik-balik ko nimo. Apan dili ko dayon madesisyonan ang tanan. Busa pa abuta. Nga mohumok ang akong kasing-kasing para sa anak nga dili ako. Pues, kung dili raman ka makadesisyon, ako na mo desisyon. Unsay bot mong ipasabot?
Kung dili man lang nimo madawat ang anak ko, Connection. Double tap to dismiss. ang anak namong ni Laika. Mas pilion pa nako. Nga ubanan siya nako hangtod sangtod. Aw, ikaw. Paumang ka na imong gusto. Sige. Ihatag ako ni mong imong kagawasan, Gino. Ay Samantha, Apanayog paabuta. Nga bisag kanus muhumok ang akong kasing-kasing sa anak nga dili ako. Slow connection. Double tap to dismiss. natapos na ako paliguan ng among anak ni Laika. Uy, kagwapo na sa bibi, oy. Kagwapo na. lagi, oy. Kagwapo sa akong apo. Lagi, lo. Apo. Kumusta man ka, Lo. apo? Lo, sabak ka diri, lo. Cuci Oy. cuci pran. Nga naman gid ka marikyat sa baba ni mo diha. Hala, oy. Ibundak pa na akong pangahan nga guwapa, marikyat. Oh. Sumong ka diha. Sa may problema ni mo diha marikyat. Ay, gwapuha, bitaw sa anak nilang Gino ug Laika, lo, ah. Like alo. Laika, lo. Oy, ang sal naman igawa, ay. Cuci cuci Bisag pran. asa ko mosunod yun. Na may crush na ko, no? Di man ni kaya magisunod ay. Ay, di, di. Niyari naman may kay basig babunyagan ni Parigino yung anak mangugos me. Hala, ganahan, di ko anang bunyag-bunyag, ay. Ganahan mo ka nagugos-gugos. Ganahan, di ko anak, kay ako, wala pa dyan na bunyagan. Wah, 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 wah. Hoy, Cuci cuci. ikaw Pre, ba? pre. Pre, ay, pare. Pare. Nade ko'y surprise ni mo, pre. Surprise? Ay, Surprise! surprise, hala, ay. Unsa man na, pre? Unsa man ang surprise nga imong giingon? Mauna na ang inyong anak ni Laika. Day Samantha. Weng, wadaga ko chatsa ni. Unsa to, pare? Ay, wa, pre. Papa? Ay, adi ba lang mo di ako bata niya. Papa mo nito, papa. Kay, mo drive na si mama ni mo? Sa imong motor? Pwedeng, No. pwedeng mapugos sa imong anak. Sure. But bang ipasabot nga dawat na nimo ang anak ni Laika? Kagwapo sa inyong anak, no? Liwat kay siya nimo. Day Samantha. Bibi. Kumusta ka, Bibi? Pauli mo sa balay. Gikinahanglan ka ni Bibi SG. Slow connection. Double tap to dismiss. Tinuod ka, day. Napasaylo na di ka. Ug silay ka. Ug nadawat na nako ang inyong anak. Ang anak nga dili ako. Uy, weng! Cuci Salamukan ka daw? Wala lagi kay Chansa. Wala lagi kay Chansa. Pare. Pa! Sa buka niya. Ingon man gid ko ani nga. Nyo. Mutuod sila nga ulit tao ko. Gagwa na yung lingag-ngag mo. Wala gid kay chance ni Mare.
Uy, pare. Sama ka pare ay. Nasi Maritza tay. Nagwat siya nimo. Hala ay. Ganoon yung ko na. Sabak ka derby. Ay pa! Kanaon siya naman ang imong anak. Oy. Tiyanak na, tiyanak. Oy. Tiyanak. Sumbong ti ka mama be? Hoy. Nay 100 oh. Pagpalit itong pagkaon ka kay Saba. Kanya. Kauban sa kano. Oy. Natapos na naman ipagkabugoy yung anak ko. Wing! Gucci, Gucci. Manguli na tayo sa balay. Lo. Ugdad ang mga gamit ni baby. Kung sila pangalan sa inyong anak. Kukuan. Baby LG. Oh, kung bayan usab ninyong duha ang inyong anak. Pero okay lang. Gwapo man sad siya. Liwat kayo siyang amahan. Karon, malipay na ko. Wing! Walang yan kay dyan sa atin yung... Papa! Gucci, Gucci. Kaya magandang kang bata ka. Ayaw lagi drink sa buksa mo kay labot. Ay! Kulang nga 100. Ayun lang. Sige na day. Lo. Pwede ba nga umuban na lang kag uli na mo lo. Dili na ko pwedeng biyaan ng balay. Bisitahin lang ko ninyo diri kung na may panahon. Sige lo. Pre, panahon na yun nga ikaw ang motiban sa bata, pre. Para Emilio. Kaya to, ikaw na ang motiban sa bata, pre. Sige na. Kay, pasig mo to, pang akong luha, iniglakaw ninyo. Pwede mo gawa to sa kinanoy. Why get kitchen sa gano'n? Papa! Sa bahay mo di haping ko, ay! Kuting maya, nas marikyat diha sa bahay mo. Ay! Bata pa ko ay! Luwag pa ni! Sige na. Saka na. O, sa luwa de. Wang! Katak na yun ang akong anak sa kong kabuang. Wing! Wang! Bisan pa man sa kagahi sa kasing-kasing ni Samantha, apan nadawat jud niya sa kadugayan ang anak nila ni Laika og ni Gino. Kay bisag dili kini iya, pero iya kining gidawat ug nga luag sa iyang kasing-kasing ug way pagdumot nga nagpaluyo. Karon malipayo na si Gino ug Samantha uban sa duha nila ka anak nga si Bibi SJ ug si LJ. Puro lalaki ang ilang anak ug puro usab kamaguwangan. Mga higala diri na sab na human kining atong sugilanon nga atog yung gituyo sa pagpahaom niining adlaw sa gugma o buwan sa gugma nga mao ang Valentine's Day, no? Bulan sa Pebrero, bulan sa gugma. Og diri na human kini nga atong sugilanon nga atong gitiguluhan. Anak nga dili ako. Kini mong sugilanon gituyo pagbugna sa Marvice Blind Channel in YouTube, Ariel Mar Facebook group og Kevin Bordan, Facebook. Ariel Mar Iscaro. Daghang salamat og niya na ang mga nag siganap.
Uy, partner! Yes, nahumanagin nato ang atong episodyo, partner. Asa naman yung akong partner? Mura na nabot. Hello, hello, hello! Hello. Bitaw. Bitaw, Bitaw, bitaw. Tarong kitaros, ay. Bitaw, bitaw. Sige, shout out sa partner. Shout out to sa partner. Ang partner ka. Okay. Shout out sa tanan na to mga pinalangga mga tagpalamatingan nag-view gid karon sa to mga sa itong programa nga interview for today, no? Interview for today with DJ and DJ Kevin. yes. So, kumusta man guys sa inyong hapon, guys? Butsi mo? Okay na ba? Guys? Okay na ba mo, guys? Ha? So, dagan kayong salamat, no, sa mga nag-view, mga friend na to sa FB, sa mga padayon gyud nga nag-support sa ato ang program. Mana siya. Oh, sige, hi lang kang Inderia, kay Manoy Ramar, kay Ramil, kay CG, kay Carlota, kay Marilyn, kay Mamatis, kay Uncle Renier, kay Auntie Celine, kay Jigo Mendez, kay Red Boy Bakoy. Partner. Partner, oy nga. Ayaw anak partner. Yes, hello sa aton mga pilangga mga tagpalamatiin dahil labi na gid sa mga nag-monitor sa aton nga pagpangalagad. Oh, sa No? interview for today. Dalawang interview for to do. Interview for today. Partner, nindot ang atong drama karon partner. Nindot ang ending partner. Nahaom gyud sa adlaw sa gugma partner. Dagan pag mga makaingon ta pa nga makalingaw gid sa ilaha ba? Oh, makalingaw gid sa ilang partner. Partner. Sige. Happy snack sa time. Uy, snack time lang oy. Happy snack time. Ako sa kong kabahin atong story. Oh. Nindot kay dili sa tanang panahon nga atong ipairal ang kagahi sa atong kasingkas. Bitaw. Kinahanglan nga ato yung ipakita gud nato ang atong Pagigugma. Diyos nun, no? Diyos nun. Oo, nga makabawta mo pasaylo. Bisan pa man. Kabalota mo pa sa ilo. Bisan pa man. Lain na ni mo hangos siya to. Mana So, siya. Mana siya, guys. Oh, mana siya, guys. Pero ilan dira sa mga Bordan family karon nga nagatutok sa to, no? Ilabi na gid sa kay Charlie Bordan, kay Cherry Ann Bordan, kay Charlene Cute Bordan, and ilabi na gid sa kay mama ko dira, no? Kay Mama Beverly, Mama Papa Crisanto Senior, no? Ilabi na gid sa kay Christine Joy Bordan, Kimberly Bordan, and syempre sa tanang mga Bordan family nga nagatutok karon sa ating pagpalagad. So, supposed to be, eventually, gradually, Internally, actually, Usa may mo masulti partner. sa ako lang kabahin, no? Bisan kami ang nagganap, bisan drama ra to, pero pagka ingon gyapon ta nga makaingon gyapon ta sa tong kugalingon nga Lami. silay ka. Aw. Makaingon gyapon ta sa tong kugalingon nga Lami. silay ka. Dili
dili gyud angay nga magpakasala, no? Di kita nga. Bisag dili ka maka para nako bisag dili ta maka anak pero dili pa man ko Bisan ka. makasulti, no? Kay ako wala pa man ko anak. wala pa man ko karanasin ng mga anak. Wa pa man Mga kakasway. ana-ana. Wa pa man kakasway pasod sa botilya. Isuwi na oy. Juan, Ako Tubig ba, partner. tubig? Ako partner. Guided pa lang kog 8 partner. Kasway ko na mangikos. Botilya Botilya, no? partner. okay, gamay pa man ang ato. Ay, kamo ba Tito Kevin ba? Oy, Na may tiyanak tol. nadre anak-anak ni Juan, anak-anak ka naman. Akong dila gatumbo. Ay, pare! Ay, ang kining Mana siya guys. So, I hope nga nagustuhan Siyempre, din nagustuhan niya, ninyo gitsay ko ang ako, aton kamo. mga drama no. Nga gina perform dire. Live gid ato nga amon drama no, dili Live ato dito ha, record. live ha, oh, live ha. Hari Live gid dito. kami kaatubang gid kami nga gawakal sa inyo atubangan na. Ay. Ay, na sila maging wakal ta sa tubangan kabaho sina. So, thank you Ang uga di bala kami tubang ni nga uga mo. So, thank you partner sa Lusot, ha? sa time partner. Thank you sa aton interview. Kay lang dia kay Ate Narcisa, kay Novia Espinosa, Jan Sabate, Jolie Dante, Ate Sally, John Mar, at Kuya Jason, Jandy, Jan, Estelito. Ay sa mga Bakoy family sa Malugo Pilar Capiz, sila binigyan sa partner ni DJA no nga nag-monitor mo karon sa aton kung sa mga Bakoy family na nagatutok sa ating Pangalaga. Ano siya partner? Yeah! Abang-abangan nyo. Abangan nyo ang episode 2 sa ngamon nga drama ginating uluhan. Sa diin ang kapawa. Sa diin ang kapawa. Sa diin ang kapawa. Tagsulat Junman Tukay Helbuena. sa direksyon Drama Department sa Marvice Blind Channel. Bugal nga nadulong sa inyo sang Marvice Blind Channel and YouTube. kabisado gid ang intro no. Amo na siya guys. Biyato naman kung di bisado. Kaginopdan man na ni Jirel Aurelio. Kag Emilio di Magbanwa. Kagay ko kagid. Kag ni Romel Pinida. Tagsang inyong kubos nga alagad. DGA ka Butas, sino ko yan? Kevin Gordon. Kilala ako na ko. Hindi na ako magbanggit sa akong kugulingon. Mauya ta. Pero ano, sa liwat, no? Sa mga bago nga nagsulod, basta may mga bago na nga nag-view. May isa kita nga gin-interview kagina, si Jane Marie Buhat, no? Alias Mahal, taga Pontevedra, Capiz. Yes. So, isa siya ka... Polio, no? PWD ba? PWD, hindi siya kalakat. Polio yung... So, nagahangyo siya nga kung may ara kamo ibulig sa iya, pang baka lang kuno sang iya nga vitamins, mga kinahanglanon niya, bisan pila lang nga inyo nga ma-share sa iya, no? So, tawagin lang ninyo ang 0926-238-3182. Bahala na nga way ka mo naluoy sa amon. At least sa iyo maluoy ka mo. Na pinagid si Junmar. Junmar. Maluoy ka sa amon. Buntagin na to ay isang butilya. Okay, so ginawa ako manamilit na ko daan.
manamilit na ko pero So, bantayin niyo niya mon live no, mga sunod. Hindi ka kabalaka kami ari pa ni, no? Hindi tayo magbiyaay. Wala tabiyaay, guys. wala tabi ay wala tapat yan ay. Oh. Bantayin naman ninyo ang amon nga gipreparar para naman sa cook sa aton nga sa aton nga ma-produce kami o kung mahimo kami sa isang gamay nga drama para sa aton nga Ting pagpamalandong sunod bulan, no? ting Oh. Sa amon nga live, no? Wow, wow. So sige, Siya ikimbot mo pa uy eh. Sige. ano na ganang nga kanta ba? Part atol? Sige. Sige, kimbot. Kimbot mo. Ikambot mo pa uyo. Sige. Ikimbot. Sige. Ay, ladra kay Tol Joshua Bangkali ang pinaka tanda magtukar. Ang pinakatanda. Magkuting sa piano. Dore. Do re me. Ah. Dako ka og bugan. Pila ka bulan. Nagburot imong. Naglebog ko. Sanong wa ko kauna. Do re me. Ah. Dako emong bugan. Pila na ka buwan. Niburot imong tiyan. Naglebog ko. Nganong wag yun ko kauna. Oh, inday paminawa. Ting ting ting. Kung nganong kanimo pa. Ang salawin. Nahigugma. So, ka na mga kantaha, guys, no? Nagsulod na sa muna na pero tinood yun na may kanta na. Pero usi title na, wag yun minasayod. Kamura gede na ibaw diha, kinaminaw mo. Kung nakahibaw mo ng kanta, kamura gede na sayod na. Oh. So, sige, no? Sige na. Sige no, amo mo gede, sige no. Sige no, amo na mo gede, sige no. Sige ta. Ayan naman ang inyong boss nga laga, DJ upod si DJ Kevin Bordan para sa pangalan sa interview for today. Wala sa kinatapingan. Wala sa Kinaprotektahan. serbisyong. Totoo. Ini naman si DJ kag Nagapamilin, no? Ikaw yung muda nga, yung muda nga intro ba? Extra. Hindi mo ako guwapo. Pero, tandaan nyo lang na palangga, tagit ka mo. Yeah. Kaya ganyan naman si Katim Kevin Bordan para sa mas pasangkad sa serbisyo nga tampad, no? Sa pangalan sa interview for today, no? Ako hindi man macho pero matilawan mo, maggunlan ka gid. Sige. Bye-bye and God bless sa aton tanan.